Laoy, karon ra ba tong adlaw ang magbalay-balay og pamaksin nga tiari daw dapitang bariyuha. Mauni mabalaka man ta aning vaccine gud. Nga usar man daw ka tuig ning ang atong kinabuhi. Kung mamatay daw ta mahimo tag zombie. Paita. Mayong ta to di maabot di ari kay para dili ko ma-vaksina saon man ni. Mapugos man nata atong kaugalingon. Patay. Di ari lang ko dapita basta dito usuroy di ari kayo layo-layo naman ni. Naa ba kay tao diri no? Di nga may balaya. Wa mo gawing tao bro. Kay manguan mi mang balay-balay may kuan ro baksin. Lisod na kayo panahon no inaasa ni kasunod no kaning gitawag og viral. Dekado kuno kay nang kuan na no virusa kay mataptan. Mapatay, posibilidad mamatay ang tao kuno mataptan na. Ayo, ma'am. Ngawa. Saan ang tao dili? Pastilan jud ning bayrosa oy. Wa pa jud naabot ning wa pa nahuman ning usa na si naabot usa. Ayo. Dan nasa nalagi na. Ayo. O dayon. Ay, ma'am, may buntag, ma'am. May buntag sad. Unsa may ato? Ay, naa ako, ma'am, kay di sa among giusab ang patakaran ro namo, ma'am. Ang kuan ba among idea ni, ang among plano sa una, ipadto adto dito kuan lungsod ya para baksinan mga tao. Karon giusab balay-balayo na kay delikado kayo magtapok ta. Ya naarbay kasunod na na sang virus asad. Mausad. Mao nang amo naging balay-balay. Nya palihaw og lang kong pirma ni ma'am. Lantaw daw ko ano. Murag daghan-daghan na ning nabaksina nimo no? Oh, di ubay na ma'am. Oh, taysa. Ibintinda. Unsa matod pa nila kana daw gibaksinan usa ra ka tuig ang kinabuhi ana. Day kung mabaksinan ka mahimo daw vampira. Oh, kanang kuan na ma'am, istoryaha ma'am. Di na tinuod ma'am. Di na tinuod yun. Kanang istorya ko ara na mga muni-muni ra sa mga tao. Naara na sa kuan propaganda sa TV, na ra makita pero sa tinuod yun nga di ni makitabo sa kuan. Di may maghimog lakang para makahimog sayop sa atong kuan. Atong pamahalaan. Oh, karon kay mo mauna na. Oh. Nya. Ang kuan na ta? Ay, huwag mo naman pirmahan. Magkuan sa ta. Atong suwayan ng vaccine. Magkuan sa ta, imong chiko na to imong. Kaingon sila kuan sakit daw na kaayo kay dako na sig dagom. Di sakit mo. Di mi ka mahadlo ka ng dagom sa kagabion. Kanina ba akong dagom nga o kanina ba akong ibaksin mo nga gamay ra kayo. Sinaw pagikistanan. Uni nindot man ang vaccine sa gabi kay lami-lami man na. Basta si awan. Lahi man ang vaccine nga mahimo tag vampira. Di na gina tinuod, ma'am. Nalimtan mo akong ID. Ang sulog eh. Habi pa niya, piki ka maksinay. Di ID niya. Ya, ma'am. Ato lang kanon. Siko na to itong imong kuan. Dugo, taas magkadugo. Ya, ay mong kasing-kasing nang kusog ka bang bitik. High-tech ni ko arong gamit na ma'am. High-tech lagi kay sa una di ari pa butang. Oh, karon Mura naman siya. Oh, pwede kami na og sounds. Ya, pwede ka mo text, pwede po gamnawag. Wala tay load. Wa may signal re bukid nimo gipuy-an god.
Ay ma'am, ato na Sige, isip sige, ko ma'am. kana. Ato sang kuan no isip ito daan. Kana nindot. Kusugag pitik si mong dughan ma'am oy. Kuwang-kuwangi kay Ato sa kuan no. kuwang-kuwangi. Kay mura magbutur kayo. Yan ano. O kani magsakto ra ka ang gibuthon. Sige, Indot kana, kay kana. music ma'am. Kani kuan ning ako'y alipin daw. Alipin may title oh. Buya ning dug. At imong dug. Mura man nakuan, na in love na akong dugo, akong dughan. Dari sa okay ra ma'am. Madadara. Okay pa. 456. Induta. Gawas na ugma. Surtris na. Patda na. Gawas na ugma ma'am. Ya okay na imong dugo man. Ya padayon na ta. Sige kay Para mahuman ta kay nay tao na silingan mo ma'am. basig na ara na diha. Na diha. Pero amping-amping lang diha ng pikas kay murag isog ra ba na kaayo ng Yati. tawhana na diha. Dikado di tanang di man ma'am suko masin ako ang maksi naman ko. Ayo-ayuha lang kay sakit Oh. sakit na. Di. Nya kuno to mama. Iniina lang mama. Ay! Agay! Ay sa man ka ma'am ako mang itlog ng kumuton. O sakit man ka ni kaayo. Lain man imuha no mabugok niya itong itlog ng kratiha. Sige. Yeah. Ay piyong nang gid ma'am. Agay! Grabe mo, mabaksinan mo ka bro. Sakit. Pusa sa itong itlog ng klakiha. May bunga kong asawa ni, mabugok ni. Pasensya na jud. Sir kay saon masakit ni kaayo ang vaksin. Bakit tao din, no? Ayo! Kuya ng balaya. Ang atunga ko may bumbong. Nabuhay di tao dari. Ma'am! Ayo! Sana sige Ma'am. di ari. Ayo! Unsa man? Ay, may buntag ma'am. Ang naami ma'am kay kuan ma'am among balay-balayon og baksin man ba. Kay madto tag lungsod dikado kayo kay magtapok na punta. Sa pagkalayo-layo ni akong balay naabot pud jud mo di ari Okay. pamaksin. Balay-balayon man gid ma'am. Para mga baksin na gyud tanang tao. Kami tanan di ari sa balay ani nangadako rami way vaksin nangabuhi rami ani mga dahon sa kahoy. Amo ang gamot. Ma'am, kanang kuan gud ma'am, kanang sakita ma'am. Di ni madagtambal og tanang mga kahoy lang herbal. Di ni matambal yun, ini baksin, di kadok ini. Kinahanglan yun, kanang mga tao yun, mo kupirit, yun nga, magpabaksin. Unya unsa may benepisyo anay niyo hang vaksin. Oh, ang benepisyo, ani ma'am nga maluwas ka, di ka matatag, mapalitan mo, na abot rong ng kuan, nain sa ng virus. Unya naanay kahatag nga pagkaon namo diri. Oh, wala tayo kahatag nga ma'am. Wala mo gadag. Kuan ma'am bugas diri. Ako diri nga ang tuyo diri nga mabaksin na yung mga tao. Unya. Oh, pirmahi lang ni ma'am nya para mahuman ta. Baksinan lang natin para mabaksinan natin ka. Ngano mo pirma man ko ana din ha. Kay para kuan ka na mo nga kuan na mo dito makita nga kaning tawhana nga nabaksinan human nagbaksin. Kay lain siguro na sa mga diri mabaksin na pud ka. Manang Kaya magdubol-dubol na ni akong kamatayon. adili oy. Matag pa nila mahimo tag zombie ana. Adili ma'am. Niya di man ko ganahan mahimog zombie. Ganahan pa ko mabuhi og kuan. Dili Taas ma'am, ko mabuhi. kanang mabaksina ng tao ma'am, di na mahimong sumbi. Di na mahimong sumbi, oy. Kuana na sa mga tao, mugna. Di na tinuod. Nagtanawa ka daw. Oh, di na tinuod ma'am. Mga kuana na siya, mga, Oh, nagpabaksin na di si Patring. oh, man na. Ismusa ni Patringa. Mao siguro gadala-dala ni dangan di ari dapita. Wa pa na ni puyo di ari dili ni maabot ng vaksin diri. Sige, pirma ko ani. Basta saad lang nga dili ko mahimog zombie. Oh, dili ma'am, oy. Kung mahimo, sumbi ma'am, kami ma'am, mahimo na kami. Ay ma'am, salamat yan ma'am. Nya, asam ta kuan ma'am mo, magay bangko di ma'am. Diha lang to. Di ma'am. Dani lang ta. Dari na to. Sige. Isura ni, yung kabutangan ni.
ato sa chiko ning dugo ma'am. May mo sang kuan ning pitik kuan si mo kasing-kasing ba kusog pa mo pitik. Hinay na delikado tani. High-tech na kini ma'am. Oh, mao din Hindi ka yung pagka yung high tech musiko? kay manginjik na mo para mo maduga nga itong kinabuhi. Eh, panghuman ta. Gawag music eh. Kuaman. May dahong laya may mong karaan may pitik sa Okay, mudughan, ma'am. ngano Dahong di laya. mahimog dahong laya. Ikaw ay malagot anang vaksin maabot pa mo di area niya akong bukid. Iba mahimog dahong Okay ra, laya okay na ra. imong Iko, pitik okay ra sa yung dugo, mudughan. Madara. Sige. Ito ang sugo ta. Kuya, wasad na inyong vaksin ay kuting dagbuah. Sino gani ma'am kay maong gini ko ang ma'am sakto. Iko kita ni. Niya na. Usa dali Kita ma'am na, ma'am oy. ta taghapon na ni. Unya na lagi, unya na. Asa unsa man ni si ma. Lubnot lang gid di na to matarong upuan. Lagi. Ano unsan taon tani oy. Unsa nga to pag tarong ani masipyat ani baksin ani. Iyo. Aliw. Wa jud ko na vaksine. Naunay magvaksin siya hang kinabuhi oy. Naigo jud ang lubot. Iwag laging lubot og dinagan oy. Kaluoy atong tawhana nangabili niya hang notebook. Mao nay resulta nga pugson ta og vaksin. Sila no ay mabaksinan sa lubot pa. Naabi na ako dito mudagan kay na. Apil dito lagay ato ako tong ninjikan. Maunay dito siyang vaksin ba? Way makavaksin ko Dagan jud kalit maunay siyang vaksin. Kita yati sa kulubot yat. Rabi ang pusa. Nalubong ginumayo. Ako man na baksin na noon. Grabe sa tumbihan na. Oy. Grabe ihasa yun. Di man siya magpabaksin. Kuno kay mahimo kuno siyang sumumbi kuno. Psst, tumbihan na kibaw pa ko di nga inani mga tao diri. Di ko magpa tugag pasahin diri. Oy. Kung paipadayon ko ni. Kung padayon ko ni, ani balay-balay, padayon kong pamaksin. Yung kung inaani lang gyapon kong dangatan. Puwerte na ning akong lataan, akong lubot. No, sige ni kabaksin. Naapay usa dito sa silingan niya. Nabaksin na po nako tuod, pero ang akong itlog po gikumot. Kaitan bita. Muli ko, murisayan ko ning trabaho. Magkapuli ko. Matabang may nang makatilaw po sila sa akong gidagatan.